Ang musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy ug Lola Hubag, mag-share lang ko ninyo. Ining nakahasol na ko karon. Aron inyong masabtan in ini ni mga idol. 2009, dihang nakaila ko si Rex. 16 lang ko that time. Ug siya 41. I fell in love with him, mga idol. Bisan pa man kung mas older siya nako, lahi siya mo care ug dili lisod mahalon. Buudan siya, sweet ug maasikaso kaayo nako. Happy man mi sa mong relasyon, Kuya Totoy ug Lola Hubag. Pero bisan unsa pa man mi kamalipayon, niabot gihapon sa punto na nagbulag mi tungod kay mali ang among relasyon kay si Rex. Dakong minyo. Di ba giina naman ta ka nga pag Sunday gani, dili ka mo adto diri sa kong gipuy-an kay tayo na nimo sa imuhang pamilya. Napay kay mga anak, na kay asawa. I know. Pero unsaon ko man ha? Kabalo ka naman yun. Nga ikaw ang akong kalipay. Ikaw ang akong mahal. I know, mahal ko nimo. Pero nakonsensya ko para sa imong pamilya ba? Halos wala naman kay time sa ila, ha? Niya naman dirita na nako. Dili ba din na nimo gusto? Gusto man. Gusto kaayo. Pero babe, Babe, I love you. Ikaw ang akong kalipay. Kabalo ka ana. Baw please. Ayaw ko did nga pagkauban ka kanunay. babe. Girl, you are to me. Kuya Totoy og Lola Hubag. Mahal na mo ni Rex ang isa't isa. Pero, nakita na ako nga halos dili na siya mo gahin og time sa iyang pamilya. Bisan Sunday lagi. Gusto gihapon niyang magkauban mi. Dito na kong bahina ni Bati og konsensya, mga idol. Mautong, ako na lang ang nibiya. Nipalayo ko, bisan pa man kung sakit kaayo kini sa akong dugan. Gipili kong masakitan kaysa maguba na gyud nako ang pamilya ni Rex. Niuli ko sa among probinsya. Og tuig 2010, nagkarelasyon ko sa laing lalaki og nagkaanak ni mga idol. Pero wala pud nagdugay ang among relasyon. 2012, nagpuwag mi sa papa sa kong anak. Mautong, nakadecide kong mubalik sa Davao. Nang ginabuhi ko, isip single mom. After 6 years, nakailan ako sa Jason. Mahal ko niya. Ug dawat niya ang akong anak. Gani, kasal naman unta namo ni adtong March 28. Pero wala na dayon tungod sa COVID. Buti pa sabot, Bens. Gitagaan pa ka ni Lord Higayon nga mag-isip kung si Jason na bagyon o may lain pa moabot nga keke. Buing, madayon lagi gihapon ang among kasal. Puhon-puhon. Aw, man ka ha. Pero feeling na ako, madugay-dugayan pag yun. Kaysa atong sitwasyon karon, murag lisod yun ilihok. Madayon lagi, ikaw no? Okay. When you say I miss the things you do. Kuya Totoy og Lola Hubag. Nibati man tuod kog kaguol nga wala na dayon ang among kasal na Jason. Pero wala ko nawadi og paglaom nga madayon ra ni pag-abot sa tamang panahon. Apan, usa ka adlaw ana, wala ko damhang tagbuon sa kapalaran ang among mga dalan ni Rex. Dihang, ay salamat, nahumanagin ko grocery. Ay, kakapoy uy. Sakit ko mga batiis. Di basta-basta ang pila. Kaysa, maramag familiar ang barugan ng maong lalaki. Maramag si Rex. Dili siguro. Nakamas ba yan ako? Kaparehas lang tingali. Roxanne.
Nakaina siya na ako. So sa ato pa. Kumusta ka na? Okay lang. Ikaw, kumusta? Gipangita ta ka, Rox. Nagkadidiin ko pangita nimo. Rex, nilabay na to. Dili na angay panghisgutan. Magsulti ta, please. Ha? Please. Sige. Miss kayo ta ka. Di ay ba? Oh. Wala ka lang kabalo. Kung unsa kasakit ang imong gibuhat nako. Rex, gibuhat ko lang ang tama. Roxanne, annulled na ko. Ha? Yes, annulled na ko. Bulag na bisa ko, misis. Free na ko, Rox. Unta, free na sad ka. Kuan, ang tinuod, kasalanan na ba yaon ta ko? Kasal na unta na mo na itong March pero wala nang nadayon tungod sa COVID. Mao ba? Salamat ka, wala na dayon. Salamat. Rex, Sometimes it's hard to make things clear. Kuya Totoy, og lula hubag. Ang kunon ko, nga love ko paghihapon si Rex. First love ko ba ya siya mga idol? Og bisan pa man sa pila ka tuig ni nagkabuwag mi, naapaghihapon siya sa kung kasing-kasing. Karon, gusto niyang itama ang kanhing mali na mo nga relasyon. Pero unsaon man, unsaon si Jason. Naglipog ko mga idol. Unta, dili ko ninyo husgahan. Kaya wala po ko masayon kung nganong nahitabo man ni. Nganong nagkita po man mi pagbalik ni Rex. Palihog, tambagi ko ninyo. Magkulat, Roxanne. May hapon sa tuan letter sender. May hapon. Yes, maadjong hapon ni Mutoy. Ingon man sa tanong ng minaw karon. Good afternoon, everybody. It's over init talaga. Hinaot nga okay ra mo din ha. Ato ang unang letter sender karon mao si Inday Roxanne. Mag-agad ang tanan sa imuhan desisyon karon letter sender. Daghan agad na karelasyon. Nakauyab ka, naanakan ka, na single mom ka karon. Gusto na ka magminyo. Kay gusto na ka mag-settle down. Huna-huna ang imuhang kaayuhan. Kaayuhan sa imong anak. Kung asa ang mas importante. Huna-huna asa siguro og maayo day. Unsa po ning kapalaran, no? Pertisad ka joker. Kasluno na ka kang Jason na anana. Napakyas lang ang date tungod sa COVID. Sus kay gitagbo na pud pagbalik inyong mga dala ni Rex. Og mauni karon naglibog na kasi imong gibati. Pangutan na imong kaugalingon, kinahanglan pa ko ni ipadayon o kinahanglan ako na nintuldukan. Kung buhato na nimo panagbalik sa iya, unsa na lang kasing pagbati ang bation natong lalaking giplanuhan nimong pakasal to February. Di ba la? Maugani day. Ikaw ra gyud makasulti kung asa gyud ka padong. Adto ka Storel o adto ka Kalinan. Yes, una-una ag maayo kung favorable ba kini. Is it fair sa ako ang side, sa iyang side? Unsa man galing ang imuhang may mahimong desisyon, mag-agad sa imuhang tanan. Of course, di na nimo mabuhat kung di ka magampo. Pagampo, nga unta, magiyahan ka, mahatagan ka guidance sa itong labaw magkagagawam sa imong mga planos kinabuhi, especially sa imuhang love life. Kaya dako kinigtabang ang imuhang love life, murag, kadaghan ka natumba, gusto na ka mutindog, mahimong independent, pero karon namalik na po sila tanan. Swerte kay ka. Ang uban, wagi love life. Ikaw, nag-abot na silang tanan. Haba ng hair mo day. Pastilan. Choose wisely day. Pagampo sa Ginoo day, para malamdagan ka. Amen. Ako si Kuya Totoy. Og ako si Lula Hubad.